Asa naman ning akong mga pare nga dugaya man nila nga naghuwatos buitigas dito iyang beach. Gayas mga buing eh. Pabuto na lang. Pre, pre dugaya man yo pre. Matay pre. Sangit dito kay kusukig kuan gud gini ha. Nagpasilong ba mis dakong punuan pero way dahon. Oy, pre. Ay, pre. Pre kay wato taros ko anin tawag lagi naos. Kuan man ginaamo. Tawag nao si Buitigas, wato kuno ta sila hang beach kay nakapalit man ang buang beach. Unya, adtoon ta siyang beach ron. Oh, Unsa may naibit ito, dito ko to yung beach ito. Amo gini nga tunga to. Mahalon kuno na. Mahalo na gyud pagkapit na niya. Ah, mas maayo na kay mga ligo pud ta. Amo lagi kini kini wa gud ta ka adto. Wa gud ta kasuway ka kanang beach. Oh, mo suway pud ta. Magtiliin ta pre. Unsa man ang beach pre? Tabang dagat na pre, dagat. Ignorante mo kay dagat. Tara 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 kayo nagwatok. Wabaw ka tilawan na. Tilawan? Tilawan na. Tara tara. Tara ato na ta. Atay ba ning asa may tarong agianan diri. Unsa pa ning babayar po ning. Ang lisura kag gianan diri pre. Mga matay ta diri ko ay hinungdan. Bahala na ni pre, klaro nga gianan. Bahala na ni pre ang panghabog ko may klaro nga gianan ni diri. Bahala na ni pre ang importante makatilaw ko rog beach. Sula ni oy. Tara tara nga pre kay basig masagit ka pre. Tara nga tara nga. Agi agi agi. Tara nga pre, tara nga pre. Nausa pa ning base diri. Hindi na kong tiil nga baldado ni. Sa pre lang base diri ka. Wa pa klaro nga gianan oy. Kami pabuldos, mahalon man ka. Unsa po nila pag kuan eh? Sus, Ginoo. Di sa mo agi. Di na pre ay. Sus, Ginoo. Oh, di mo agi. Nya. Na mo agianan. Puro. Anayawa ba day na araman day na diha. Klaro oy. Kaway klaro. Di ka mo dito agianan diri. Pre. Kuno sa pre ba? Murag wa gid nangawa gid ta pre ba? Pre, murag nawa na ta ring asa ka dapit. Ano may balay diri pre? Manglingkod ta pre, manglingkod ta pre. Manglingkod ta. Lingkod ta pre. Lingkod ta pre, lingkod ta pre. Lingkod ta gamay. Kapoy. Pre. Tani kabuhi oy. Wa tay tarong destination ba? Pre. Unsa pre? Ayo mo pahalata pre nga dayo ta ning lugar unya nangawa ta. Oh, kan. Unsa may tong mayong buhatonan pre nga nangawa man ta pre. Ang maayo ani pre, mo tana tagtawag na imo labay. Kana. Kana. Magatang ta ni pre. Tiilin mo tana pre, may tawag nila. Pre pre. Nay tao paingon dire pre, muna itong pangutanan. Sige sige. Sige sige. Choy, alisa Choy. Kanang Choy. Dayo lagi mi dinhi Choy kanang nay mangutanan ta mi og asa asa dinhi ag Likay-likay beach. Awali kini Likay-likay beach kanang aning kalakihan ning bawal ra ba diri mong istorya og Bisaya boss. Kanang naay tara bay penalty 2500. Are you sure? Lang? Really sure? Oh my goodness. What happened baby Kulot? Sure. Matay pre. Giring mo siguro to atong nabangutanan pre. Giring to pre, giring to pre. Klaro man. Unsa pa yan sir? Pre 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 pre. Oy, pre. Murag dapita dapit. Okay, murag na may bawd pre. Tatao. Dili na sa pa. Murag dagat bitaw pre. Atong suwayan niyo to pre. Dili na sa Basig pa. na. Di murag dagat siguro na may bawd. Dagat na pre, tara tara. Tara pre. Tilawan nato ni. Gaya sa kong mga pare, asa ka to nagsangit-sangit tong mga tawhana? Oy, pre! Pre, nara ka pre! Nara pre, nara pre! Ay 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 ay! Pre! Sus, Ginoo ko pre. Nangawa gid mi pre, tayo ba ning beach pre oy? Isa pare. Dili ko pinaabot niyo dire. Bao dis amo nagsuot-suot. Nasa army Pangutana mi pre, nailat nakapangutana pa mig buang dito pre. Oy pre. Ari dire pre kay. Pre. Matay di kapoy ra ba. Isa yung gipangutanan. Kuya ning imong beach pre. Nah, awa may kailato pre, buang to, buang siguro to pre. Lain mo to relihiyon siguro. Ah, sige sige, aw. Pre, mo na imong beach pre. O mo na akong bagong napalit. Baguhay pa. Karon ka mo pag makaligo ana. Kana. Ah, kana kay wa. Wa mi kasuwig ligog bi. Beach Matay. sa pre kay Ah, bukid ba ito mo. Tara. Isuroy mi pre. Pre, mo lang sa Isuroy mi. Di dagat na. Dagat na. Ligo pre. Mura man nagsapa na eh. Kami na ligo. Uy, Dagat yun pre. nami kita. Mateng, parang dagat yun eh, pre. Parang man. Salami pre. Baho baho man pre. Imo pre. Ako pa, no? Salami Pre. pre. Tapang-tapang man. Imo pre, salami pre. Ikaw pre. Alat-alat gid. Ginagawa mo. Pre, bato rin para pre, kaya naman nang idea pre. oh. Kapuang nis pare. Pre, ayaw ka pre. No, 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 no. What's up guys? So daghan kayong salamat sa padayon nga nagsuporta sa among YouTube channel. Nya palihog ko og like og share sa among mga video kung nagustuhan nyo guys, no? Nya natay mga shout out guys, no? Shout out ko ni Hayop ka. Nya shout out ko ni Jamski TV. Shout out ko ni Holycam Holycam Trades. Nya kang shout out ko ni James, shout out ko ni Joshua Navarro. Nya di ami karon guys sa beach ni kuan idol, no, sa Villa Milagrosa nya. Mga bago na tong mga artista, no, si Boy Tigas ug si Boy Sambag. Kabog guys, basig na mo yung mga pa-shout out. Oh, ako yung shout out dire. Hello mga kaibigan. Boy Naknak Sambag. Salamat ko kay sa Bunbunon Brian kay nag kauban ko sa ila karon. Shout out lang palihog ni Barkadahan Sanil, Otol Fred sa Emilda Dos. Thank you, thank you. Okay, wala tayong shout out. Boy Dimon. Wala ko shout out. Okay, daghan kayong salamat sa nagsunod sa among video. Nya sa sunod na pud natong pagkita-kita. Salamat guys.